What if papilion di ka? Unsay imong gusto? Tilaan or supsupon? Tilaan na na yun. Tilaan lang sir. Kanong tilaan man sir? Naman ng lamig at Naali ang lamig sa tila. Nakasuway na tila sir. kayo. Kapila. Daghan na yun. Kinsay magitilaan? Oo, kailan ako ba? Mga kailan sa open? Mga one night stand na lang. Kasi piliin mo boss? Supsupon or tilaan? Tinaan na lang. Ano tilaan mo boss? Kapoy mga yung sup-sup ko. Arito ba? Ma'am, basta may piliin mo ma'am. Ipagawas or ipasulod? Ipasulod. Ngano ipasulod mo ma'am? Mas ganahan mo ko ipasulod para dili ko niya biyaan. Hindi, wow. Ah! Ipasulod yun ang gugma no? Yes. Ah, diba? Ipasulod gugma. Ginagawa mo. Ipagawas din. Dili ko kay andan kanang kuan manggol sakit na biya kayo pagawas. Ah, like biyaan ka no? Biyaan na biya ko. Okay. Yun. What if papilion di ka kung sa'y gusto ni mo? Dako or gamay? Ano man? Dako o gamay? Asa? Gamay. Gamay ka naman. Gano'ng gamay man? Wala ra? Pati ang dako sa? Pati? Wala. Wala na. Gamay mo nindot. Nakasulay na ka gamay. Gamay. Nakasulay na ka gamay. Wala tanan. Pero kanang dako. Di kanang mo try dako. Dako dire. Pero kwarta. Kwarta ba? Pagigugma daw nga pagigugma so kana kagamay ka pagigugma lang. Di ka kanang dako. Anon kay masakitan kag dako ang ipanghatag ng mga gugma sa imong hatag. Oh, sakto gyud. Tomorrow tayo mo final answer. Para. Ako mga tanong, what if imong crush manguyab nimo? Sugton nimo dili. Sugtan. Sugton nga lang sugton man imo ang crush nimo basta manguyab nimo. Ay si crush na good na. Basta crush di ay. Basta crush ka di ay manguyab, sugton gyud largo. Yes. So, isa pa nga sa crush mo. Dili pwede. Dili. Secret. So, kinsa crush ano niya? So, panguyab na kay sugton lagi kaniya. Sa kaniyang taga asa si crush? Silingaran ninyo? Dili. Dili. Taga asa? Secret ra po. Secret ra po. Secret ra gyud. Kaniyang og sugton gyud nimo sa crush. Og muhangyo siya. Sugtan nimo dili. Muhangyo siya nimo. Sugtan nimo dili. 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 Muhangyo nimo glaag ba? Muhangyo glaag nimo. Ano di ka? Muhangyo nimo glaag. Dili. Dili gyapon nga naman. Bawal ka. Dili man pero ganahan ako nga kanang ako ray mo kuan. Oh, ganahan ka nga ikaw ra inong saro lang. Sige, thank you. Kinsa man kusog manguot boss? Babae or lalaki? Lalaki ko. Lalaki. Ngano na kayo magag lalaki boss? Mawala. Wala. Mora gina. Ano tani ma'am? Kinsa may kusog manguot ma'am? Lalaki o babae? Siguro lucky. Lalaki. Ngano man ma'am? Basta sa akong nakita. Busy mo nakita. Like, kinsa may nakita ni mo? Wala lang sad akong basi lang sad akong nahibawan. Sa ako pong na-experience po, mas kusog yung lalaki kay ano, kusog mo kuot sa pitaka. Labi na makita ka ng chicks, diba? Kanang cellphone sad ba kanang dira sa kulon. Diba? Kusog manguot na lalaki. Kawatan day, basta po day. Okay, salamat kayo basta. What if papilion di ka? Unsay imong gusto? Tilaan or supsupon? Tilaan na na yun. Tilaan lang sir. Kanong tilaan man sir? Naman ng lamig at Naali ang lamig sa tila. Nakasuway na tila sir. kayo. Kapila. Daghan na yun. Kinsay magitilaan? Oo, kailan ako ba? Mga kailan sa open? Mga one night stand na lang. one night stand ka naman one. So, sup-sup na sir. Di ka ganahan. Ay lang ay, murtag bayo ta. Mura na. Tila kayo naman ganahan. Dila na eh. Kapila kayo kakatila. Nakadaghan na. Daghan yan, may hap good. Hindi na mahirap. Ibila ko ni mo. May dura good. Ang matik nga. Sup-sup na. Di ka ganang sup-sup dyan. Dipindi na ka rin ay. Pindi na na. Ina may uban tila ng sup-sup-sup. Ang ice cream ba? Magaling Away dira. Ice cream. Pwede na ice cream. Okay kayo pabili yun. Bugdor, lupyak. Aray na ako sa Bugdoy. Bugdo. Ganang ganahan kag bugdo sir. Nindo de kay dili na alkansi ba. Dili ka malkansi. Nakakuha kag bugdo.
Oh, daghan na. Kapila, dagan. Daghan na. Ah, grabe ha, ganiha tila dagan karon bugdo dagan. Daghan na eh. 25 may daghan na experience. Dagan experience. Giyon sa nimo pagkuot, sir? Malipat lang lang kabantay ba. Di sila ka bantay. Lupyak di ka ganahan. Depende ra sa abot yung mga Ah. Example sir, o kani ang bugdon saan nimo pagikap? Nako na gid. Hiramon din, hiramon. Ramon. Mga di nimo kusliton. Depende manggigil. Oh, manggigil kay ang nang bugdo no. Bugdo kay naong. Okay, sa may kusog mga boss, lalaki or babae? Babae. Kano lagi ko babae, boss? Diyan ko na. Siya rin mag-una-una day. Pastilan na. Ya, ma'am, kasama dyan sa mga ma'am, lalaki o babae? Laki. Lalaki, kano lagi ko sa lalaki, ma'am? Manguhit man. Manguhit ko no. Doy, gawin sa mga ka, nakatesting na di ka gikuhit, ma'am. Kandag. Nagagawa ka sa malapit. Sa inyo ha, ma'am? Ha? Ikaw, sir, kuhit na di ka, sir. Wala pa. Wala, kuhit na kanina. Gikuot na. Gikuot iko no. Okay. Gikuot ang kwarta. Imong bulsa gikuot na, nakuta na ka. Ikaw, ma'am, nakuta na pug ka sa imong bulsa. Gota na. Kuso manguot siya. Puso. Kuso gyud ay manguot siya doy. Gihurot imong kwarta. Yaman yung kwarta. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw.